Ibton. Dili, pwede tanggalon ng hikot. Basta tanggalon lang, umakalang. Ulitan mo. Guys, tanggalon ang kining PC, yang hikot. Nga dili ni mo mabuhian siyang kamot. Dili mo buya basta matangkal lang sila. Ang challenger mo tanggal ginani nga dili gini niya buhian. Dili pwede ibton. Oh. Dili pwede kaon ng hikot. Adi po basta. Mabulag na sa sila. Ge. Sadyang Chino TV na tayo. Sadyang TV na tayo. Subscribe! Okay, saan mo tangkal ni? Unsa may challenge na? Ay, ipatangkal. Guys, lahi na po niya. Tanggal lang. Si Matangkal. Yapon. Ipapopon sila sa mga wala na sa PC ba? Ito din siya ito. Tanggalon na. Tanggalon na siyang sinilas niya. Bunita na ko dali. Tapos dili ni hilabtan. Bisa usawan mo diya sa bunita na ko dali. Ay, mugunit ka dre. Kita mo kuasa dito, pwede ka mo gunit. Dili ni pwede Bunita putlon. mo diya tanggalon mo. Dili pwede putlon. Bunita ko dali ba? Kada dili ni pwede putlon. Dili. Lala. Dili ka mo kana. Oh, pero matanggal gitu siya. Bisa ko sa baton na, bisa ko sa baton. Bunita na ko dali. Basta kaon mo sinilas na. Tanggal na. Ano go? Ito na siya. Agaw ka na ito. Dili pwede tanggalon ng hikot. Basta tanggalon lang, umakalang. Ulitan mo. Pero kung ikaw na yung matanggal, ako na yung gunit. Ako yung gunit pag ikaw matanggal. Oh, Pwede. okay po. Pero wala kaya. Ikaw pa niyo. Ayaw pag-ana no. Pero hindi ginani mo, Huy Andre. Guys, nahin ka sa challenge ha. Bernard Raus yun. Ayaw na no. Basta ako sila. Yang imong gapos kay Allah. Nahin ka sa challenge Reo. Kaya. Ayan ako na. Ako yung na isa tulong na. Bulno. Urang baboy no baboy. Katawa ra mo. Mo naman eh. Pwede na imton. Adili ito. Adili pwede imton. Ito na eh. Dayaw to yung plano rin. Basta matanggal mo sinilas. Pwede ka mo gamit ako sa gamit mo. Ha? Guys, Pwede ka mo gamit. tanggalon ang kining PC, yang hikot. Kuan gyud. Nga dili ni mo mabuhian siyang kamot. Dili mo buya basta matangkal lang sila. Ang challenger mo tanggal ginani nga dili gini niya buhian. Dili pwede ibton. Oh. Dili pwede kaon ng hikot. Adi po basta. Mabulag na sa sila. Ge. Ay mo ko bisa ka radyo ro na. Ang makasa sa challenge ano? Bumuradyo. Sige. Bumuradyo. Bumuradyo. Ay, bueno. Ayaw tanggalan di breakfast dia kay. Basta gunita na ko dire matangkal na sila. Abre radyo bre, bumuradyo. Pwede ko tanggal Dili po, dili. Bawal. May tagaway. Gayo eh. Gayo. Son. Ikaw daw. Ano ko ni siya daw? Bagal. Bagal. Ay, isa. Oh, nakalimot. Araw. Patik. Isang maulan na gabi ha. Light action camera.
Sorry, suktong naman eh. Dito na. Nagkagubot karon ang mga challenger sa pagbadbad. Wala yan, wala. Wala na, ikaw na ibadbad ako, gunit. So guys, ang challenge. Dili badbarod ng kining hikot, dili ni buhian nga tanggalon ng sinilas. So siya pa na nagpa-challenge ako igunit. Okay. Tanaw ha. Ayaw niyo sumpa. Bawal sumpa. La. Sige. So, kana ya ang nakabalo ani comment down below. Lumel kayo na ay. Lambot na. Kamay kasi kayo, eh. Problema ano na nakalimot na nagpa-challenge. Kita ni. Ipit kita ni. Dugay ni kalihukan ba? Guys. Anga, dugay ni kalihukan. So, badbad kita. That is Felix Plaza. Felix Plaza. Guys, please share na lang, share na lang itong video. Felix Plaza. Kung nalingaw mo sa buong video, please share na lang iyo. Daghang kayong salamat. Uy, nakakuro mo ka. Sa TV ka ugma. TV ka. Thank you so much. TV mo na. Sa TV mo. Sa TV. Kami king dahil